Okay, mayong gabi sa tanan ug usab akong gipanimbaya ang tanan nga mga kaigsuonan nato sa North Central Mindanao Conference nga nagalantaw matag gabi ang tanan nato nga mga district pastors labi na sa ato ang presidente Pastor Jaime, Sir George ug sa ato ang mga directors. Mayong gabi kaninyong tanan ug salamat niining mao nga programa Panaw Kristohanon Season 2. So niini mo nga simana ni ang sadta magahimo sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo sa iyahang mga saad nganhi sa matag usa kanato. Ug usab ako apong greet ang ato ang mga kaigsuonan abroad, si Brother Michael Sun nga nagasunod niini mao nga programa, and next week he will be doing evangelistic crusade there in Balingasag. Waiting for you, Brother Michael. So, niini mo nga kagabion ni ata sa pagpadayon sa iyahang pagtuon sa iyahang mga pulong. Unsa ang iyang mga saad? Yes, there are troubles, struggles ato ang kinabuhi. Apan kinahanglan kita magmalig-on because kinahanglan kini gayud mahitabo sa dili pa siya mobalik. Gani ang Matthew 24:33 nagaingon, so likewise, ye, when ye shall see all these things, know that it is near, heaven at the door. Idoko nato itong mga ulol sa pagampo. Among langit nun nga mahan, tag ikaw sa among kinabuhi. Aniya kami magahimo na usab sa pagtuon sa imong mga pulong. Tabangi ang matag usa kanamo. Nga kami mahimo nga maandam. Ug ilabi na Ginoo, mahimo kami nga magaandam usab sa uban. Tabangi ang matag usa kanamo nga in spite of this hardship, kami anaay kalinaw tungod kay ikaw anaa kanamo. Salamat sa imong pagtubag sa imong pagampo kini amo gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsuonan, ang balaang kasulatan anaa dinhi ang daghan nga mga collection of stories from the Old Testament hangtod sa New Testament. Gikan sa pagsugod sa kalibutan ug sa pagkatapos kalibutan ug biyan niya na atong makita, mga kaigsuonan. And it is written in ink and paper. In fact, kini buhi nga pagpadayag sa Ginoo sa iyahang kamatuoran ngadto sa iyahang mga katawhan. Daghan ang mga tao nga nagatan-aw sa tagna sa balaang kasulatan nga daw dili tinuod ug sila naguna-una nga the coming of Christ is only a symbolic and also irrelevant. But tonight, mga igsuon, atong tan-awon sa atuang kaugalingon nga mga mata, unsa ang gisulat kaniadto pa nga mga panahon ug kung kini nahitabo ba sa atong kapanahunan, igsuon higala. Now, unsa man kining mao nga mga sinulat, nahitabo ba kini sa atong kapanahunan karon? Ang pangutana dili nga kining mao nga mga ilhanan nahitabo ba? Apan ang pangutana is, andam ba ka nga mudawat niining mao nga kamatuoran nga kini nahitabo sa atong panahon? That is why the title of our study this evening is More Than Ink and Paper, The Signs Are Here. Ang ilhanan, ania atong makita. Gani, magtuon ta og pila ka mga punto, gikan niining mao nga teksto nga gihatag ni Jesus Christ, nga gisulat ni Matthew, dinhi sa chapter 24, mga kaigsuonan. The first signs nga gisulti nga kita anaanas katapusan nga panahon is the Bible predicted the conditions of the last days. Ang Biblia nagapredict ng daan, mga kaigsuonan, unsa ang mahitabo sa katapusan nga mga panahon. Una niya na nga itong hisgutan ang kinaiya sa mga tao. Dimension ba kini sa balaang kasulatan ang kinaiya sa mga tao? In 2 Timothy chapter 3 verse
1 up to 5, si Apostle Paul nag-describe siya nga mao'y mahitabo sa katapusan ng mga panahon. Nagingon siya, sa katapusan ng panahon, maabot ang panahon nga malisod. O gusto nako nga pangutanon ikaw karon, igsuon higala, niabata sa panahon nga lisod. If your answer is yes, therefore, we are now in the last days. Why? Nga nung lisod man, ingon sa Apostle Paul, because the character o kinaiya sa tao mahigugmaon sa ilahang kaugalingon. Ilaharang kaugalingon ang gihigugma. Mauna nga, makakita bitaw ka og na sa diha nga nauso ning selfie. Oh, iyahar yung kaugalingon ang iyahang di na siya magpakabana ngadto sa uban. Oh, iyahar ang kaugalingon. And unsa pa, nganong lisod ang gisulti na Apostle Paul, because people in the last days are lovers of money. May gugmaon na sa kwarta. Bisag daghan nagkwarta, they want more, mga kaigsuunan. They want more. Kita naghuna-una ta, kini mo'y ato ang ibutang kay daghan nagkwarta. But I tell you, in the last days, ang mga tao dili masatisfied. They want more pa, mga kaigsuunan. That is the reason why nga ang atong panahon anaa sa kalisdanan. Ngano ang nasod, lisod, tungod kay ang mga tao, they are lovers of money. What else? Disobedient to parents. One time, naglakaw ko dito ko sa Inguog, naghimo ko kaning pag house to house dito, because i-invite na ko ang mga tao to attend the meeting nga amo ang paghimuon dito. Sa diha nga galakaw ko, tingala ko nga ang kaning dingding sa balay na langkat man nga amakan. Then after enough, didto dayon ang batanon, iyang gisipa-sipa ang kaning idarana. Dayon ako ding nadunggan ang tingog sa babae, "Dong, ayaw kulataha ang imong papa." Then I noticed nga ang nangulata di ang anak, kinsay ko kulata, iyahang papa. Sa una, mahadlok mangyod ang mga kabataan sa amahan. Pero karon, ginikanan na mahadlok sa anak, mga kaigsuunan. Why? Disobedient to parents. Maunay, gimension sa balang kasulatan, nga ilhanan sa iyahang duol nga pagbalik. Ingon sa Apostle Paul, kung makita na ninyo, we are now living in the last days. What else? Without natural affection. Wa na'y paghigugmas kamatuuran. Hinuon ang paghigugma na sa kalibutan. Tanawa gud, kung maminaw sa pulong sa Ginoo, tuo man kadiha, pero sa kalibutanon nga mga butang, tuwa dito nagtapok. One time bitaw, dinhi sa kaning going to Per, diha sa kaning punto, o diha sa Makabalan, naghimo mi og kaning seminar diha sa basketball court. Then mo ang amo ang seminar, ingon ang kapitan, pastor, kaning didto lang mo mag-graduation sa Badus gabi kay schedule man guna nga disco. So didto mi gi-invite na mo tong mga seminarians nga didto sa church himuon ang kaning graduation sa mga seminar. Pag-agi gyud namo mga 7 o'clock, halos di nakakaagis dalan kay daghan na kay mga tao nga gatapok didto sa diskuhan, mga kaigsuunan, kay nagpa-disco man. Ako dahil gi-kumparar nga, still during sa mong seminar, libre snacks pa, napay mga kaning something nga gift ngadto sa mo attend nga maka-perfect, gamay ra magyugay mga to, pero kining disco nga di naman ta kaagi halos dalan kay perting puno as tao. Yes, because we are now living in the last days, mga kaigsuunan. Imo nang makita sa ato ang palibot, ang mga tao dili na ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Instead,
gusto sila maminaw sa mga butang na lumalabay lamang. Gani kini gitagna og kining mao nga tagna, it becomes reality, mga kaigsuonan. Tungod kay niata niining atong kapanahunan nga gitagna sa balang kasulatan. In fact, ang Dios gusto nga kita dili lamang sa pagbasa sa Biblia, apan gusto ang Ginoo nga kita magkinabuhi sa atoang gibasa dinhi sa balaang kasulatan. Ikaduha nga ilhanan, the increase of disasters and global trouble. Kini dayong pag-increase sa una, murag dili pa man gyud kaayo uso nga kaning maglunop, pero lunop everywhere, mga kaigsuonan. Bisag desierto, maglunop na, mga igsuon. Unsa pa? Sunog sa mga kalasangan. What else? Linog sa nagkalain nga mga dapit. And that is the signs of His coming. In fact, in Matthew 24 verse 7, si Jesus Christ nagsulti siya, there shall be famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. Kini atong makita sa atuang palibot, mga igsuon. Gani, karon sa atuang panahon, ato ning makita nga nagaka-increase ang mga disasters. Lunop, bagyo, naga-increase. Wala nagkahinay ang bagyo, mga kaigsuonan. In fact, kini nagkakusog hinuon. Ang pandemic, nga ning igo na to, last COVID-19, nga nakapaapikto sa tibok kalibutan, wars and rumors of wars. Gubat na gyud. That is the signs of coming of Jesus Christ. Mga igsuon. Ug dungog-dungog. Atos Pilipinas, unsa may dungog-dungog din eh. Nga hala, magbantay gid ta. Kay kaning basigubaton tas China. In fact, last few weeks ago, nakuyawan ang mga tao din sa Cagayan de Oro. Kay hindaghan, ngano kunong daghan kay mga Amerikano dinhi. Nagkaigsunan basig pariho dito sa Middle East nga ang mga base militar mao gibombahan sa Iran. Basin maunay bombahan sad ni arabatas Cagayan de Oro, mao ni unahog bomba sa China ug magkagubot, mga igsuon. Rumors of wars. And that is the signs of Christ coming. You know, brothers and sisters, kining mao nga mga pangitabo dili ni coincidence. These are confirmations that the Bible is true, mga kaigsuonan. Dili lang nga kini gisulat sa papel ug sa tinta. Apan kini nahitabo kining mao nga mga events sa atong kapanahunan. Ikatulo, knowledge shall increase. Daniel 12 verse 4 nagsulti siya, knowledge shall be increased. Karon, grabe gyud ang pagtaas sa ato ang kapanahunan karon. Mga igsoon, in fact, kung gusto ka mangutana diha sa kaning AI, gitawag na siya artificial intelligence, they can answer you in a seconds, mga kaigsuonan. In fact, ang atong kalibutan, pas-pas kaayo nga nangatuman sa atong kapanahunan. And Daniel saw that in his vision 2,000 years ago, mga kaigsuonan, o 2,500 years ago, iyahan nang nakita nga kining mao nga mga panghitabo nga mo taas ang kahibalo sa tao, mahitabo. Sagod, sa panahon ni Daniel, wala pa may satellite. Sa panahon ni Daniel, dili pa mulupad ang putaw. Oh, sa panahon ni Daniel, kaning di pa mulutaw ang putaw, but nowadays, mulupad ang putaw, kanadayang eroplano, barko, mulutaw na. Unsa pa? You stay for a month, ilalom sa dagat, mga kaigsuunan, mabuhi ka. It is because of knowledge nga ni-increase, mga kaigsuunan. Gani, ang mga
ang teknolohiya nato karon, ni ata nagpuyo nga ang teknolohiya, grabe gyud kayo ang pag-increase mga kaigsuonan. In fact, kung mopalit ka karog cellphone, pag sunod bulan, kuha na, kaning luma na, di na mao ang kaning uso. Oh, palit ka og kuan, kaning mga butang. Dali ra kay paspas kayong pagtaas sa teknolohiya. Unsa pa, instant communication. Makaistorya ka face to face didto sa laing nasod, mga kaigsuonan. Ug unsa pa, scientific advancement. Kini nagsulti nga pagtaas sa kahibalo sa tao. And this is the signs of Christ coming. Siguro dili ta ma-amaze. Kami ngunta nga, inana naman gid na. But if you study the Bible, kini gisulti nga ilhanan na sa pagbalik sa Ginoo. Nganong iyahan ang gisulti daan aron nga kita dili mahimo nga dili makahibalo sa panahon nga kining atong kalibutan matapos. Ikapat, moral decline and spiritual indifferences. Ang Matthew 24:12 nag-ingon siya, because iniquity shall abound. Unsa man ning iniquity? Kaning iniquity, mga kaigsuonan, kanang balik-balik nga sala. Iniquity, continuous sinning. Oh? The love of many shall wax cold. Tungod sa paggadautan sa tao, ang gugma sa tanan, bugnaw na, mga igsuon. Di na gyud matabang, maunang ang mga tao karon, grabe ka, kaning gamay lagbikil, wala, away dayon, tungod kay wa nay gugma. Even in our church, mga kaigsuonan, apan kita gipasidan-an daan, nga kini siya mahitabo before the coming of Jesus Christ. And because you know that, we should be aware of sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Atong makita nga nagakataas ang mga violente ng mga tao, mga kaigsuonan. Gamay lagbikil, sumbagay dayon, patay dayon. Oh, tungod kay ang gugma ning bugnaw. Ug ang gugma kay ning bugnaw naman di na gyud mo bati ngadto sa uban. Ug tungod niya na ang tao mubiya na ngadto sa pagpangalagad sa Ginoo. Gani makasubo nga panahon o pamalandungon, mga igsuon, nga bisan tuod nag-exist ang church. Ang Biblia giprent apan ang atuang kasing-kasing layo ngadto sa Ginoo. Tungod kay wala kita makabantay niining mao nga pahimangno sa Dios nganhi sa matag usa kanato. Wa nato basaha ang love letter sa Ginoo, mga kaigsuonan. Gani kinahanglan ato ning pamalandungan, and we will deal seriously about this. Gani ang Biblia dili lamang insakto na. Tungod kay si Satanas nahibalo sa pulong sa Ginoo. Gani ang ilhanan is more than ink and paper. Di demand a response, mga kaigsuonan. Wala ni kahimuan ang mga sinulat. Ining papel ug ink nga gisulatan ini, there is nothing, mga igsuon. Ang pinakaimportante, giunsa nimo pagkinabuhi ang nasulat niini. That is why this is more than ink and paper, mga igsuon. Number 5, the gospel is reaching the whole world. In Matthew 24, verse 14, si Jesus Christ nag-declare, this gospel of the kingdom shall be preached in all the world, and then shall the end come. Kini dieng gihimo nato nga sama niini. Massive information about the Word of God, mga kaigsuonan. This is the fulfillment of the prophecy. Ug mauni ang katumanan ug ilhanan sa pagbalik ni Ginoong Hesus.
ang Dios nagahimo siya sa pagtuman sa iyang saad, nga dili lamang siya nga mubalik, apan siya naghatag og ilhanan. Siguro makapangutana ta, kanus amang gyud mobalik ang Ginoo. Ang Matthew 24:36 nagaingon, no one knows about His coming. Wala gyud nakahibalo unsang taknaa, unsang urasa si ang iyahang pagbalik. But He give signs. One time, una na mo nga bata, ang akong asawa sa diha nga gaburo siya, sa diha nga nag-visit siya sa iyahang doktor, ingon ng doktor, uy, hapit na ka manganak. Sunod simana, manganak na ka. Ingon dayon ko nga, Dok, saman, ipa-admit na lang nako ni, siya, ayaw sa. Ipaanhi siya sa diha nga magbati na. So, magbati, kanang magsakit na ang iyahang tiyan. Oo. Ingon dayon nga, basta mo sakit na gali ang tiyan, aanhin na mo dinhi kay mga anak na imong asawa. So pagsakit gyud, mga igsuon, after a week, gidala din ako siya dito sa ospital. Tawagan ng doktor dito sa emergency room. Ingon dayon ng doktor, kuan daw, IE? Oh? Ingon dayon nga, oh, Dok, siya, ay, layo pa man na, ipauli pa na sa balay. Kay, kuan pa, pila pa to ka CM. Unya, ingkudok, kuan naman, gasakit na, gabati na siya. Yun siya nga, ang iyahang pagsakit sa iyang tiyan, mo distansya pag tag 3 hours. Yun siya nga, kung ang iyahang pagsakit sa iyahang tiyan, seconds na lang gali, o minuto na lang, that is the sign nga hapit na siya mga anak. Dalaan na siya dinhi. So, uli mis balay, pag uli na mo dito sa balay, dito dayon. Pagkaugma pag yun, nga nagsunod nagsagunso na ang pagsakit sa entiyan. And that's the time na akong gidala siya sa ospital. Ug didto, pila ka oras siya nanganak. Mga kaigsuunan atong makita, ang ilhanan sa pagbalik sa Ginoo sama ni ana. Kining mga ilhanan, gubat, linog, nahitabo ni kaniadto. Apan dili sama sa atong kapanahunan karon nga grabe kasaksisib ang mga hitabo sa atong kapanahunan karon. Disasters, earthquake, wars, rumors of wars. Grabe kasaksisib mga kaigsuunan. Ug sa diha nga kini saksisib, it means that He is at the door, mga kaigsuunan. Gani, atong madunggan nga ang pagwali sa maayong balita, dili lamang face-to-face. Ang pagwali, gihimo na to, dinhi niining mao nga platform. Online, mga igsuon, to reach the people who are unreached, mga kaigsuunan. Not only that, there are missionaries sent everywhere. Ug ang mensahe nagaabot bisan pa ngadto sa mga remote nga mga lugar, mga kaigsuunan. And that is the signs of His coming. In conclusion, mga igsuon, kining mga ilhanan, klaro nga atong nakita, atong nabati. In fact, dili lamang siya gisulat diha sa papel, apan atong nabati ug atong nakita sa atuang palibot. Gani ang tagna ng atuman, dili lamang diha gisulat sa papel, mga igsuon, apan atong nakita nga kining mao nga mga tagna nga gisutan sa balang kasulatan, paspas nga nangatuman. Ang atong kalibutan, paspas kaayo nga nagakausab. Kini nagasulti, He is coming very soon. Christ is coming
very soon, mga kaigsunan, because the signs is here around us. In fact, the signs are not given to us, mga kaigsunan, to scare us. Aron ta hadlukon. Ning sulti man ni sila nga mao ni ilhanan para hadlukon ta. No. Dili kundili gihatag na siya haron ka andamon. Kay dili gusto ang Ginoo nga ikaw nang nag-alagad kaniya tungod kay nahadlok. Gusto ang Ginoo nga ikaw nangalagad tungod kay ikaw nahigugma kaniya ug nag-andam sa imong kinabuhi, mga kaigsunan. Because not just to read the Bible, mga kaigsunan, dili lang nga basahon nato ang Biblia, but atong kinabuhian. Not just to know the prophecy. Mahibaw-an nato ang tagna, may kita mo sulti sa mga series of events, mga kaigsunan, but gusto sa Ginoo nga kita magkinabuhi niini. Ug ilabi na, kita mag-andam sa iyang pagpadayag. In fact, this evening, ang Dios nagatawag kanimo sa pagpangandam. The question is, are you ready if Jesus comes today? Will you allow the truth that was once ink on paper to become life in your heart, mga kaigsuunan? Mauna ang pagtawag sa Ginoo sa imuhang kinabuhi karon. Nga ikaw mag-andam tungod kay gusto ang Ginoo na iya kang mauban ni anang pulianan na iyang giandam alang sa mga matarong. Si Husmi nagingon, as for me and my house, we will serve the Lord. Igsoon higala, gusto usab nako nga ikaw akong masilingan inigbalik ni Jesus Christ nga kita magkinit-anay tungod kay kita uban nga nag-andam. Nganong naandam tungod kay kita naminaw sa iyahang mga pulong. Nini mga kagabion ang Dios nagatawag kanimo sa pag-andam sa imong kinabuhi. Gusto niya nga ikaw magapamalandong sa iyang mga pulong ug usab magabantay sa mga hitabo niining atong kalibutan ug magalig-on sa imong pagtuo. Gusto niya nga ikaw iyang andamon pinaagi niining mao nga mga ilhanan. Kung mao imong handom, ako magapakiguban sa pag-ampo diha kanimo. Among mahigugmaon nga Dios, tay ikaw sa among kinabuhi. Salamat ang imong mga sinulat, dinhi niining mao nga balaan nga pulong sa balaang kasulatan, paspas nga nangatuman. Salamat nga kining mao nga mga ilhanan, among nakita, dili sa paghadlo kanamo, apan sa pag-andam kanamo. Andama ang matag usa nga kung ikaw magabalik, walay usang mawala kanamo, kundili kaming tanan magasugat kanimo diha sa kapanganuran ug magapakiguban kanimo sa walay katapusan. Salamat sa imong pagtubag sa imong pag-ampo ug salamat sa imong pagpanalangin sa tanan nga mga viewers karon sa ngalan ni Jesus. Amen.